So welcome back mga kalababong bisya, Davao ni Bay. So muli mga lods, kuha na ganyan na mga lods. Namasin ko ganyan na Domingo ron, ganda ganyan naligo gud pero kuha na mingwit ra ko mga lods kay yung tilapia mo magi kahiligan ako muli kuha ko mga lods. Oh. Hapit ni siya media mga lods. Ako yung gibuhit, di gyud ako ni kaunon. Lami unta kaunon kay sudan na lang pero kani magud mga yung sudan mga lods. Oh. Katag sa musilingan mga lods pare bito. So full mga lods palitan akong nagkuhan pa compressor. Tako yun sa mga lods ay lipay kay ko. Oh. Gamay lang siya tanang mga lods kay naman siya sa lawom tubig. Ato ni arsahon kapakapan po siya mas matandog na po siya ba. Maluya siya. Matanggal niya mga ibis mas sa mga yung silik-silik niya mamatay siya, makuhaan siya. So muna yung mga lods dako yung pwesto kani pwede na siya di pabutang ko preso kaya dako man pero di ta kumpiyansa baira ba mga lods ang kantara yun siya ba yung kaliwat ba dako yung mga lods ay ipay ko na muna siya akong ibalhin unta nagya po ni mga tilapia diri so ani tilapia po diri daan. So nara mga lods oh. Kita gini mo diyan mga tilapia mga lods. Dili na kasya na i-blast kay ano naman sa kuha. Nya pagbahaw ko mga lods. Ang dagko ani na pasaw lalo mga lods. May na silang bahugan. Doon na sa kuha. Kanigid mga lods oh. Sakto gid sa akong hagdanan mga lods. Isa ka plastic gid siya ka sa rep ni mga lods. Sobra sa akong palad na siya mga lods ba. Ano sobra sa akong palad. Ako ka na mga lods ba. Sana maduwagan pa ni pohon. Pero din ako pati yun eh. Kasi mo sana hilig mo kong tilapia mga lods. So mga ito mga lods.